Soccer, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Nelson, ginaingon, way mangingilad kun wa say magpailad. Morning na itabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong mahikalimtan. Nelson, Tay, kapit na ko mamatay. o tay, naibaw ko tay. Oo na, sa man, ikahimo po rin akong panambal. Di ko tay, Ano man, di man ko kamao tay. magkamaura ka. Basaha lang tong akong libro. Unsa man libro ha tay? Basahon sa pagpanambal. Kung ganahan ka, muhubad ka sa o ang damgo. Ngigang tatay daha pa man ugagik ika bisag nagtinga na. Asa man nimo gibutang libro tay? Dua sa may altar. Altar? Na dito ang tanan unsa-unsa pagtambal sa laing-laing sakit. Di lagi ko tayo oy. Mamatay naman ko. Ha? Ay lang sa gamatay tay. Ay lang sa post lang sa tay. Ha? Post lang sa diha. Unsay pos. Na ay pos. Ay kuan kining. Alo, siga mang matang tatay. Tay? Tay! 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 Unsay atay. Ah, Buhi, bako kanahan. Tay! Tay! Alo, wala yun. Wala yun. Wala yun sa tatay. Tay! Bay, patay naman yung tatay. Ay. Kay Pole? Ha? Ay. Isura anak bay. Bay lito. Ang lisod ng nambal sa'yo ng nambal? Nya, di makukumaong manambal. Hinulinol na. Uy, mo ni panambal. Hinul boy. May sao, mo sa nikalisod o digyo kakibaw. Mao lagi. Lisod gina. Pero saon na bay kung di ko manambal. Magkundinar unya ang kaag sa kong tatay. No, lisod ka na. Mga panambal lang yun, Bison. Ha? Kaya di mahimutang ang kaag si mo tatay, di ka manambal.
Maayo! Maayo! Unsay tuyo? Agay. Oh, hala. Buta ka? Oo, in taon. Gikuhaan taon kong kahayag. Magpatambal unta ko. Magpatambal ka? Dali, lingkod. Pangita lang dag lingkuranan. Si tatay nga mananambal, naa? Na, Ahain man siya? tuwa nas minteryo. May noon. Aw, unsa? Patay nas tatay, miss. Ako na linipul ninyag panambal. Iya kong anak, ako si Nilson. Makamao ka? Bisag buta ko, miss. Paningkamutan akong mamaayo ka. Kung guba ang imong kasing-kasing, ako nang ayuhon. Malipay ka lamang. Nakatag-an lagi ka. Ha? Guba gyud tinuod ning akong kasing-kasing. Bago lang may nag-break sa akong afam. Uy! Ayaw anang afam. Kay di nakasaligan. Pinoy. Pinoy mo ipili, amis. Ha? Hoy! Pinoy ako! May agimat ang dugo ko. Makalipay pa ko nimo. Hoy! Ay, kapuya ining manambal tayo. Ano man, daghan ng pahinol? Dagang kayo. Pahimulso ba? Pahimulso. Ano mo na? Dagan lagi. Kaya katong nasugda nagtambal ni tatay ba na malik marong adlaw. Unden? Hawon sa pa. Akong gipadayon ang nasugdan ni tatay. Mo ba? Unden, what's the result? Ambot lang oy, nagkadimao ba to? Pero bay, ang giganahan ako sa panambal ganina ba? Oo, sa man. Kaya na ay gwapa. Wina angan. Wina? Oo. Ug nagtuog yun siya nga usa ko kabuta. Mao ba result? Oo. Ug niya, mubalik sa ugma bay. Magpakay-kay sa kabuhi. Ha? Hala, no, niya! Hawon sa ba? Kay kayo na ko. Bida sa nimo yung sakpan ka kaya tinuod ko buta. Saan ni mo na? Dili angay kabalakan. Makamao kong muda sa akong pagbuta-buta. Gabi kaanion ko. Mo ba? Kaya nga naman, uwi na. Lain man akong gibati. Naunsam day ka? Ganahan kong kay kayon akong kabuhi. Diyan naman ka. Atong kay kayon. Asa man ta? Sa suod lang ta. Ito na sila sa Benilson si Wina Sod. Gwapa to na hamis kay panit. Purbida, tsak-pat yung Benilson na ning Wina. Purbida. Tangtangon ko niya akong bakos daan, be. Kay maglili ko si ilang kinay-kaya is kabuhi. Purbida, no? Kining dapita. Sakit ni? Kini? Kini? Sakit kamay. Okay. Sige. Kay kayo na ko ha. Sige. Kay kaya. Kani. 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 Nadapit sa Ngano ka? taas ang akong kabuhi. Ha? Nga ang imong kamot. Lagi nasubos akong kabuhi. Sorry. Ubos na din eh. Ay, pasensya na ha. Ato isa ka gamay. Saan nga, butang magug ko. Kini mo na ni. Kani. Way blema. Sige, badayon sa pagkaykay sa akong kabuhi. Sige, uwi na. Grabe ya, oy. Bisa ka magmayo imong kabuhi, oh. Uwi na. Hala, no? Ay, kabayo mo kay is kabuhi ni Benilson. Purbida. Iyan magmayos ka ginlog si Wina nga. Gihino lang iyang kabuhi. O si Benilson po, sige hikap siyang buhi. Purbida. Hala, no? Ayay. Wak gabae!
Magpatambal ko. Kung sa imong gibati, miss? Sakit akong dugahan. Uy, doon na tingali kay enlargement of heart, miss. Nakatagaan lagi ka. Makita man sa imong mga mata og sa porma sa imong lawas. Sige, sa suod ta. Aron mapahimutang kag maayo. Goy, laing gwapa na sad ang nabiktima sa fake nga butang nga albularyo. Awa na, kakuyaw og mapriso. Klabe. Noon sa ko, nagpakaykay na noon ko sa akong kabuhi ni Nelson. Misamot magkalaan akong gibate. Ano naman ka... Sige, pasabot ni Wina. Pa? Ano, sige ka magsuka-suka niya. Mablos ka? Dili pa, oy. Tana, dad-on tigas doktor. Ipa-check up ka. Unsa man ang resulta sa akong pregnancy test kit? Duha ka buwang nga linya. Positive. Hala katong nagpatambal ko sa butang nga mananambal. Nakaigo din si ato. Mabdos ko. Gikan ko nagpiti. Positive. Oh, unya, ako di imong pasangin lang day. Kisa pa madailain. Uy, Ito, uy, kinsa man ni? siya ba ang nagkay-kay sa imong kabuhi, ha? Opa. Wina, ikaw na? Ako, gikan Miss Doktor. Gipa-check up ko ni Papa o mabdos ko. Animal kang butaha ka? Oh, Kamaro ko nimo, ha? Pakasling akong anak. Kung dili ka nimo pakaslan, pusilong ta ka! Dili ko mo sagot nga imo siyang pakaslan, Nelson. Kay mabdos pod ko og imo ni. Unsa? Animal kang butaha ka? Duha ka babae ang imong gikay-kay sa kabuhi, ha? nakakita ang butas. Sumagon ko nimo. Ay, kung sumaga, ha? Inilikay ka na akong inilikay ka na akong ihanaan og sumbag. Kakita ka niya. Di ka tinuon nga buta! Nasakpan gid dinuon ko sa maha ni Wina nga di ko tinuod nga buta. Kay nilihay man ko sa diyang iya kong sukmagon. Argabyado man siya nga gikay-kay na akong kabuhi sa iyang anak. Punan pang Martina nga namabdosad na ako. Nah, naglibog ko kinsa akong pakaslan oy. Si Wina ba o si Martina? Mga tumakasama ang kaagi ni Nilson dinhining tulumanon. What's the style? Namabdos nga gikay ang kabuhi style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama. DTX